Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mibukas na ang pipila ka mga negosyo sa Tacloban City, hapit duha ka semana human miigo sa syudad ang bagyong Yolanda. Gipaningkamutan sa mga apektadong residente sa Leyte nga mabuhi gihapon ang diwa sa Pasko taliwala sa kalisod. Naghiusa ang mga mining company sa Davao Region aron mag-donate og hinabang ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Ug mihatag ang Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Mibukas na ang pipila ka mga negosyo sa Tacloban City hapit duha ka semana human ang miigo sa syudad ang bagyong Yolanda. Kagahapon dili mo menos sa 5 ka gasolinahan, 2 ka hardware stores ug mga grocery stores mibalik na sa ilang operasyon. Bukas na sab ang automated teller machines kun ATM sa Land Bank, samtang mamahimo na sab ang mga over-the-counter transactions sa Land Bank ug Development Bank of the Philippines. Giawhag sa mga lokal nga opisyal nga magbukas na sab ang ubang mga negosyo tungod kay gisiguro na sa lokal nga kagamhanan ang seguridad sa mga negosyante. Matud ni Tacloban City Administrator Texon Lim, mipakatap na og dulan 3 ka gatos ka mga sakop sa kapulisan aron mo siguro sa kahapsay sa syudad. Pagkakaroon, 24 oras na sab ang operasyon sa pantalan sa Tacloban City Seaport. Dugang ni Lim, sobra 350 ka mga empleyado na ang mibalik sa ilang trabaho sukad kagahapon. Bisan sa kalisod naningkamot ang mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan nga mabalik sa normal ang ilang kinabuhi. Sagad kanila mas milig-on ang pagtuo sa Ginoo tungod kay ang simbahan ang ilang nahimong kadangpan. Ug pipila kanila mosaulog gihapon sa Pasko taliwala sa nahitabo. Ani ang report ni Sara Velasco. Hapit pagduha ka semana human miigo ang bagyong Yolanda, naghinahinay na pagbarog ug balik ang mga apektado sa bagyo sa Eastern Visayas. Sa Barangay Telegrafo sa Tolosa, Leyte, naghiusa sa paglimpyo ang katawhan sa simbahan sa St. Peter the Apostle Parish nga nahimong evacuation center sa 500 katao nunot sa bagyo. Matod ni Reverend Father Cipriano Carabalya, nahimong simbolo sa kaluwasan ang simbahan alang sa mga taga-Tolosa. Pipila kanila midangup sa choir loft ug sa kumbento nga anaa sa ikaduhang andana sa simbahan. Giday ni Father Carabalya ang mga taga-Tolosa nga bisan sa kalisod nagpadayon ang ilang pagtuo sa Ginoo nga maluwas sila ug nagbalaumon sila nga mabalik ang ilang normal nga kinabuhi. Milandfall ang bagyong Yolanda sa Tolosa ni atong November 8 ug sagad sa mga balay nangaguba human misaka ang tubig sa sobra na pulo ka tiil ug gibanlas ang mga balay. Karong hapit na ang Pasko, nahuna-hunaan sa pamilyang Lamoste nga mga dorno gihapon taliwala sa kadaot sa ilang lugar. Kinihuman nakita nila kining gamay nga Christmas tree ni adtong miaging adlaw nga nabanla sa storm surge. Busa ila kining gikuha ug gidayan-dayanan. Matud ni Agustino ug Elsa Lamosti, mapasalamaton sila nga naluwas sila sa bangis nga delubyo uban ang 12 nila ka anak. Karon, ang Christmas tree ang nahimong timaan sa ilang pamilya nga buhi gihapon ang diwa sa Pasko taliwala sa kalisod. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Bisan sa pagkusukuso sa bagyong Yolanda sa Eastern Samar, walay namatay sa lungsod sa Balangkayan. Matud ni Balangkayan Mayor Alan Contado, kini tungod kay gipabakwit ng daan ang mga tao paingon sa mas luwas nga mga lugar. Dugang ni Contado, nagkahapsay ang pag-apod-apod sa hinabang. Apandul ang 500 million pesos ang danyo sa agriculture ug infrastructure sa lungsod. Padayon gihapon ang clearing operations ug pag-apod-apod ug hinabang sa mga apektadong dapit sa Eastern Samar. Problema sab karon sa lungsod ang kakulang sa lana alang sa ilang mga ekipo nga gamiton sa padayon nga clearing operations. Nunot sa bagyong Yolanda, hapit duha ka semana ang milabay usa ka Christian group sa Eastern Visayas ang mitukod sa ilang emergency broadcast system aron daling matabangan ang mga apektado sa bagyo. Mitukod og gitawag nga disaster radio usa ka first response radio ang Far East Broadcasting Corporation.
Kinigigamitan raw og limitado nga broadcast equipment ug power generator. Sukad sa miaging semana, mipakatap sila og impormasyon kalabot sa mga lugar diin dunay relief distribution ug mga temporary medical centers. Nagsilbi sab nga link ang radio sa mga residente ngadto sa mga ahensyang nagdumala sa mga pagpangita sa ilang mga missing nga kabanay. Lakip sab ang counseling ug stress debriefing sa mga apektado sa bagyo. Nag-apod-apod ang FEBC og duha ka gatos ka solar-powered radios ug crank radios ngadto sa mga apektadong komunidad ug evacuation centers. Gipaabot nga mulungtad ang emergency broadcast system sulod sa usa ka bulan hangtod mabalik na ang operasyon sa local TV ug radio stations. Mulupad paingon sa Tacloban ng mga eksperto gikan sa International Criminal Police Organization kon Interpol karong weekend aron motabang pag-ila sa mga patay. Mato ni Justice Secretary Laila De Lima, magtambayayong ang Interpol ug ang mga local forensic experts aron ilhon ang mga patay tungod sa bagyo sa syudad. Dugang ni De Lima, mipasalig ang Interpol nga maila ang mga biktima pinaagi sa ilang disaster victim identification process ug dili lang magsalig sa pisikal nga ebidensya. Magtagbo ang team sa Interpol ug ang mga disaster officials karong adlaw aron muhimog initial assessment sa kasamtangang sitwasyon sa Tacloban City. Gibutyag ni Samar Governor Shari Antan nga hingusgan sa probinsya ang ilang disaster preparedness plan. Matunitan, i-review sa Samar Province ang mga pulisiya bahin sa pagresponde ngadto sa mga apektado, ilabi na nga ang mga muresponde mga biktima usab. Gibutyag sa gobernador nga dunay permanenteng plano ang probinsya nga i-relocate ang mga mulupyo sa baybayon ngadto sa mas luwas nga mga dapit. Sigunitan, nahapsay na sab ang relief effort sa mga lungsod sa Basay ug Marabot nga pulos nagrabihan sa bagyo. Giila na sab ang luna sa Barangay Can Manila sa Basay aron katukuran sa temporary shelter alang sa mga apektadong pamilya. Pagkakaron, 191 ang patay ug 40 ang missing sa Basay samtang 20 ang patay ug 8 ang missing sa Marabot. Gisaad sa Civil Service Commission nga mobukas na ug balik ang mga regional ug field offices niini sa mga lugar nga apektado sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas karong Lunes. Matod ni CSC Chairman Francisco Duque III, pangunayan sa ahensya ang pagbukas karon nga aron madasig ang ubang ahensya nga naghinay-hinay na ug balik sa normal ang kinabuhi sa Eastern Visayas. Kinibisan pa man doon nagihapoy kinahanglang atimanon nga personal ang mga apektado sa bagyo. Sugod ugma tabangan sa ubang mga employee sa ahensya gikan sa ubang rehiyon alang sa mga dili gihapon kabalik sa trabaho nunot sa bagyo. Nangayo og pagsabot si Duque gikan sa katawhan sa hinay nga pagbalik sa normal sa lokal nga kagamhanan tungod kay daghang nangaguba nga kabtangan nga kinahanglang ayuhon. Dugang ni Duque dili sab-angay ibasol sa administrasyon ang pagkalangan sa pagresponde sa relief efforts ngadto sa mga apektado sa bagyo. Kini tungod kay naglisod sab ang gobyerno sa pagpadala og relief goods tungod sa kadako sa kadaot dala sa bagyong Yolanda. Our government, no, even the typhoon Katrina in New Orleans, basahin nyo ano nangyari doon, and then juxtapose that with Typhoon Yolanda and what happened to the Visayas provinces. And then it might be premature kasi to already judge this government in terms of its performance. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mihatag og hinabang ang mga mining companies sa Davao Region alang sa mga apektado sa bagyo. Ang detalye sa among pagbalik. Nagpadala ang Thailand government og relief kits alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda ngadto sa Sugbo. Duha ka C-130 cargo planes gikan Thailand ang miabot kagahapon sa Mactan, Cebu Air Base, dala ang 20 ka toneladang relief materials sama sa pagkaon ug tambal. Matod ni Thai Ambassador Prasas Vinichay, aduna pay moabot nga relief goods nga nahabilin sa Thailand.
Muhatag sab ang Thailand government og $200,000 alang sa mga apektado sa bagyo. Gawas ni ini matod sa senior officer sa Thailand Red Cross Lieutenant General Amnat Barley nga mag-donate sila og $100,000 ngadto sa Philippine Red Cross alang sa relief operations. Makig-alayon sab ang militar sa Thailand ngadto sa Armed Forces of the Philippines alang sa pagsusi ug pag-rehabilitate sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Naghiusa ang mga mining companies sa Davao Region aron mag-donate og hinabang ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Gipasiugdahan kini sa King Gold Copper Project sa Pantukan, Compostela Valley. Mikabot sa katunga sa milyon ka pesos ang kantidad sa relief goods gihatag sa KGCP ngadto sa mga apektado sa bagyo. Dalhon sa Philippine Mine Safety Environment Association ug sa Pusong Minero Foundation ang mga relief goods ngadto sa Tacloban City karong adlaw. Miabot sa 2,500 ka bags sa mga relief packs ang nahimo gikan sa usa ka gatos ka sako sa bugas humay, 250 ka karton sa mineral water, canned goods ug ubang panginahanglan. Nanghinaot ang country manager sa St. Augustine Gold Copper Limited, Clyde Gillespie, nga makahatag og alibyo sa sitwasyon sa mga naigo sa bagyo ang mga hinabang gikan sa mining companies. Dugang ni Gillespie, buot nilang tabangan ang mga apektado sa bagyo nga ibalik ang ilang normal nga kinabuhi human sa bagyo. Well, we saw the devastation caused by Typhoon Yolanda and so many people without homes or food or means to care for their families. So working with the Puso Minero Foundation and with the Philippine Mine Safety and Environmental Association, along with, of course, the King Copper Gold Project, we were able to identify trucks that were going to Tacloban, where we could load the goods onto the trucks and provide some relief for the families in need. Nagkahinay na og kahurot ang supply sa bugas humay, sardinas ug noodles sa mga repacking centers sa Northern Mindanao. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gihunong una sa Social Welfare Department sa Northern Mindanao ang ilang repacking sa mga relief goods tungod kay nagkahurot ng ilang supply. Matud ni DSWD Northern Mindanao Director Araceli Solamillo, naglisod og hatag sa igong supply ang mga tiggama og sardinas sa Zamboanga City tungod sa kagubot niadtong Setyembre. Dugang ni Solamillo, naglisod sab ang DSWD sa pagpangita og mga supplier alang sa bugas ug instant noodles. Gibutyag ni Solamillo nga dunay budget nga 12.5 million pesos ang DSWD Northern Mindanao alang sa relief goods. Gitahasan ang ilang buhatan nga muripak og 50 mil ka food bags alang sa mga biktima sa Yolanda. Nakaproduce lang og 30 mil ka food bags sa mga volunteer sukad Martes sa miaging semana. 20 mil ka food bags ang ipadala sa Leyte. Tag 10 mil ka food bag ang ipadala na sa DSWD Northern Mindanao paingon sa Ormoc ug Tacloban pinaagi sa truck. Wala na makarga ang nahibiling 10 mil ka food bags kay wala moabot ang C-130 plane sa Philippine Air Force sa Lumbi Airport sa gitakdang adlaw. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Mihatag ang Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Atong sayro ng detalye, pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Menchu, nangulikta ang Muslim community sa Lanao del Sur ug malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Gihimo kini sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang malong usa ka traditional skirt na mahimo sa gamiton pangtabon sa katre kon biding o tuwalya. Sa region po mo sa bagyo tungod kay aron sila sa bugnaong panahon. Or ang ilang Okay, medyo choppy ang atong signal kang Jong, so atong suwayan og ayo ang atong signal. In the meantime, mihangyo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa katawhan nga dili siya ikumpara kang Vice President Jejomar Binay kalabot sa pagresponde ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Kini human gidayeg si Duterte pinaagi sa social media samtang si Binay gisaway tungod sa pagpadala og hinabang nga dunay ngalan niya og sa iyang opisina ngadto sa mga apektado sa bagyo. Samtang ang hinabang gikan sa Davao City, dunay pulong nga "You are not forgotten" from the people of Davao City. Matod ni Duterte, dili siya angay ikumpara kang Binay tungod kay si Binay ang Vice Presidente.
Dugang ni Duterte wala sabsiyay pangandoy nga mahimong presidente sa nasod. What we did was part of his work. And if there are praises or praise be given, it should be given to only one entity. It should be given to the people of Davao City. Okay, naa sa linya nato karon si Jong John bahin sa report niya sa paghatag sa Muslim community sa Lanao del Sur ug mga malong along sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Jong? Yes, mention ng ulikta ang Muslim community sa Lanao del Sur ug malong alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Gihimo kini sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang malong usa ka tradition nga tube skirt nga mahimo sa gamiton sa pagtabon sa katre kon bidding o tuwalya. Matod pa ni Autonomous Region for Muslim Mindanao Assemblywoman Samira Datok Tulawis, dako kini og tabang sa mga apektado sa bagyo tungod kay aron mapanilidan sila sa bugnang panahon. Samtang sa Zamboanga del Sur gihatag na sa Interfaith Forum for Solidarity and Peace ang ilang mga natigong mga relief assistance nato sa kasanduluhan sa 1st Infantry Tabak Division alang sa repacking una ipadala sa Kabisayan. Mincho? Daghang salamat, Jong John reporting gikan Pagadian City. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, nagsugod na ang pagpabarog ug balik sa mga balay nga naguba tungod sa bagyo. Sa Sunstar Super Balita, giandaman na og pagkaon ang mga bakwit gikan sa Eastern Visayas nunot sa kapistahan sa Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, gipahunong ni Deputy Ombudsman for the Visayas, Pelagio Apostol, ang DSWD sa pag-repack sa mga relief goods gikan sa ubang nasog. Gitayog og magnitude 4.5 nga linog ang Tagbilaran City kaganinang buntag. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (CONFIVOLCS), tectonic ang origin sa maong linog. Nasinati ang intensity 4 sa Mandaue City ug ang intensity 2 sa Cebu City. Doon na bagong hepe sa kapulisan ang Tacloban City, si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, gisiguro sa bagong hepe sa Tacloban City Police, si Superintendent Norberto Tuason nga mabalik ang kapsay sa syudad human sa kadaot dala sa bagyong Yolanda. Kini human na sinati sa dakbayan ang pipila ka problema sa seguridad human ang bagyo. As ni Tuason, bisan dunay mga sakop sa kapulisan nga naapektuhan sa bagyo, gisiguro ni Tuason nga mamaayo ang pagdumala sa kapulisan sa kahapsay sa syudad. Gimandusab ni Tuason ang maximum police presence aron masiguro ang kadalanan, shopping malls, bus terminals ug ilabi na mga bangko na nagsugod sa pag-operate karong simanaha. Dugang Tuason, operational na ang duha ka police station nga anaa sa Marasbaras ug Abukay nga dunay naptag na pulo ka pulis. Gibutyag ni Tuason nga dunay patrol and reaction team, augmentation force sa kapulisan sa Tacloban nga nagikan sa National Capital Region, Calabarzon o Carada Region. Matod ni Tuason, nagpadayon ang curfew sa siyudad. Gikalipay ni Tuason ang maayo nga pagdawat sa mga Kataclobanon sa aksyon sa kapulisan kalabot sa seguridad sa siyudad. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nangabot na sa Zamboanga City ang mga election paraphernalia alang sa barangay election sa syudad. Ang detalye sa among pagbalik. Gipangandaman karon sa Armadong Kusog ang sunod nga hugna sa relief operations human miigo ang bagyong Yolanda. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Benchu, gipangandaman karon sa Armed Forces of the Philippines ang next phase alang sa recovery operations human sa hapit duha ka semana pagkaigo sa mga lugar sa Visayas tungod sa bagyong Yolanda. Ato sa press conference kaninang buntag dinhi sa Mactan Cebu Air Base, matod ni AFP Visayas Commander Lieutenant General Roy de Veratuda nga ang recovery phase maglangkob sa paghawan sa mga secondary roads, kaning mga dalan sa barangay, pag-dispose sa mga debris o pagsiguro sa sanitation tungod sa posibleng outbreak sa mga sakit. Ila usab gitutukan ang paghatag og temporary shelter o pagtabang og taod sa mga
ventilation lines ingon man pag-reconstruct sa mga hospitals. Dugang ni De Veraturda usa ka dakong hagit ang pagpahigay ng recovery operation ilabi na sa kakuwang sa ilang manpower resources. Apan matud niya nakikoordinate na sila sa AFP Luzon ug Mindanao aron mapaspas ang recovery operation sa Eastern Visayas ug Northern Cebu. Gani matud sa AFP commander nga padayon ang ilang pag-abag sa mga ahensya alang sa relief and recovery operation. Matud ni De Veraturda nga moabot pa og mga buwan alang sa full recovery niini. Mutabang usab ang Italy sa gobyerno alang sa mga biktima sa bagyo. Gani naabot kaganinang buntag ang Italian Field Hospital og 30 ka mga medical personnel sa Tacloban. Matud ni Italian First Secretary Deputy Head of Mission Alfonso Tagliaferri nga moabot sa 116 million pesos ang ilang nahatag nga cash and kind sa Pilipinas. Menchu. Daghang salamat Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao, sa Sunstar Davao napamatud-an sa Korte Suprema nga questionable ang paggunit sa mga legal fees sa usa ka huwes sa Tagum City. Sa Bandera Mindanao, gibutyag sa PNP nga dili ma-absent without official leave ang mga pulis nga wala maka-duty tungod sa bagyong Yolanda. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gibutyag ni Villanueva, Misamis Oriental Mayor Julio Uy nga dili na mag-brownout tungod sa katukuran sa coal-fired power plant sa lungsod. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, gidagit sa giingong miyembro sa Abu Sayyaf ang Provincial Treasurer sa Sulu. Sa Mindanao Daily Caraga, 4 ka mga bakwit gikan sa Eastern Visayas ang nalunod sa ilang pagpadulong sa Surigao City. Ug sa Mindanao Daily Davao, gidawat sa Davao City ang mga evacuees gikan sa Eastern Visayas. Gitaktak sa Korte Suprema ang usa ka huwes sa Davao Regional Trial Court tungod sa kanunay kalapasan sa lagda sa court proceedings. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Menchu, gidismiss sa Korte Suprema si Davao City Regional Trial Court Branch 14 Judge George Omilio tungod sa iyang paglapas sa Rules of Judicial Conduct sa ikatulong higayon. Napamatudan sa korte nga guilty si Omilio sa gross ignorance of the law o paglapas sa Canon 3 sa New Code of Judicial Conduct dihang wala mi-inhibit si Omilio sa duha ka indirect contempt nga kaso kalabot sa Acting Register of Deeds ug abogado nga si Asteria Cruzabra ug usa ka Jorlin Paralisan. Gibutyag sab sa Office of the Court Administrator nga una nang napamatudan sad-an si Omilio sa 4 counts sa gross ignorance of law sa kaso kalabot sa duha ka kabtangan sa Barrio Budbud sa Bunawan, Davao City. Gipamultahan sab siya og 40,000 pesos tungod sa maong paglapas. Napamadudan sab sa korte nga sad-an si Omilio sa paglapas sa Supreme Court Circular kalabot sa usa ka kasong gisangat ni Milagros Villa Abrilia Bato kaniya ug ni Deputy Sheriff Philip Betil. Matud sa desisyon sa Korte Suprema, gibahara na si Omilio nga kung mausab ang iyang paglapas sa mando sa korte, mas grabe ang sangputanan sa iyang kaso. Gipromulgate niya itong October 22 o baguhay ra gipublish sa official website sa Supreme Court ang desisyon sa Korte Suprema kabahin sa kaso ni Omilio. Gimando ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang dayong pagtaktak kang Omilio lakip ang iyang retirement benefits gawas lang sa iyang leave credits. Gimando sa Korte Suprema ang pagdili ka Omilio nga mokuha og trabaho sa laing branch sa korte, ahensya sa gobyerno ug bisan ang mga government-owned o controlled corporations. Gisulayan sa Solar News pagkuha sa reaksyon ni Omilio kabahin sa kaso apan sigon sa iyang staff on leave si Omilio. Menchu. Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Walay klase ug walay trabaho karong Lunes sa Zamboanga City tungod sa special barangay elections. Matod ni Mayor Beng Climaco, gibase ang holiday sa Presidential Proclamation 684. Giuswag ang barangay elections sa Zamboanga City tungod sa kagubot ni atong Setyembre. Gipahimangnuan sab sa syudad ang mga botante nga dili magdalag backpack sa mga polling precinct alang sa kahapsay sa seguridad. Gipaabot nga mga apod-apod ang mga barangay election forms o paraphernalia ngadto sa mga barangay sa Zamboanga City karong simanaha isip pagpangandam sa special barangay election sa syudad sunod simana. Nangabot ni atong Lunes sa City Treasurer's Office ang mga bundle nga dunay accountable forms sama sa balota ug election returns sa duha ka legislative districts sa Zamboanga.
Matod ni City Treasurer Representative Noel Angeles, gibuksan at tumangan sa media ang mga bundle aron mapamatud ang walay nakasulat sa mga forms nga gamiton sa eleksyon. Base sa records sa Commission on Elections, dunay 605 ka election returns ug 213,000 ka balota alang sa 1st District ug 578 ka election returns ug halos 200,000 ka balota alang sa 2nd District. Walay gipadala nga sobrang balota ug election returns ang COMELEC. Gipili sa Commission on Elections ang usa ka eskwelahan sa Rio Hondo sa Zamboanga City isip polling center alang sa mga barangay nga anaa sa conflict zone sa syudad. Itukod sa COMELEC ang mga polling precincts alang sa mga barangay sa Rio Hondo, Mariki, Santa Barbara ug Zone 4 sa campus sa Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Matod sa COMELEC, dunay 45 ka clustered precincts sa maong mga barangay. Pabilin gihapon nga nagpuyo ang mga residente sa mga evacuation centers sa syudad ug dili sila kauli alang sa piniliay tungod kay nangaguba pa ang ilang mga panimalay. Tungod niini, anaa ng kampanya ang mga kandidato sa barangay elections sa mga evacuation centers. Banabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi Manchu, matod sa Pag-asa ulanon ang Southern Luzon tungod sa tail end of a cold front o ipaabot kini nga mokatap tungod sa Eastern Visayas. Samtang ang Northeast Monsoon kon amihan magdalagi hapon og bugnaw nga hangin sa Ilocos, Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon ug sa Calabar Zone. Base sa Metro Weatherscape hiningadto sa kasarangan ng pag-ulan sa Bicol Region. Mikatab na sab ang hiningadto sa kasarangan nga pag-ulan sa Mindanao. Sa Luzon ulanon ang Kalapan samtang maayo ang panahon sa Tagaytay ug sa Metro Manila. Apan ulanon ug dunay thunderstorm sa Legazpi, Puerto Princesa, Lawag ug Tuguegarao. Sa Visayas maayo ang panahon sa Iloilo ug sa Metro Cebu. Apan ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorm sa Tagbilaran, Dumaguete ug Tacloban. Sa Mindanao maayo ang panahon sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug sa Metro Davao. Apan ulanon ang Cotabato ug Butuan samtang dunay thunderstorm sa General Santos City. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Menshu. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao. Oh, ikaw anong pangalan mo? Mary Jane. Mary Jane. Ano ang Christmas wish ni Mary Jane? Mabuhay po kaming lahat.